ang kinaiya sa Ginoo mga igsuon dili gyud mamugos nga tuuhan siya. Ang iya ra gyud magpakita lang siya sa kamatuoran kinsa siya, nya naa na nato ang pagdiskubre o ang pagdawat sa kamatuoran. Muna si Felipe, nakakita siya sa kamatuoran, iyang gisangyaw ngadto ni Natanael, wa sad mo tuo dayon si Natanael, giingnan rasad ni Felipe adto lang ikalay personal nga tan-aw. So kining pagtuo nato sa Ginoo ug ang atong pag-ila niya personal gid ni nato. Mo nang importante kay nang naatay personal experience. Gitawag nato faith experience nga personal ba. Kamo na amoy personal nga faith experience with Jesus. Pangutan na imong tupad na unsa may imong personal experience ni Jesus. Pangutan na. Kay kung naa na taana kanang gitawag og personal experience, din agita matarog bisag unsaon pata, bisag patyon pata. Mao na hitabo ni Natanael og sa ubang mga sumusunod ni Kristo, apil ng atong gauna nga duha ka santos dinis Pilipinas, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, din agyod matarog basta na ay personal experience. Nagta na karon nga siging away aning bahin aning history sa ato kunong Pilipinas, ano na revisionism na ako na yung mga girevise ang history. Aw kanang history ma-revise gina siya kung ang mga tao nga na-involve sa maong history why personal experience nga solidly grounded. Pero naagitay personal experience niya solid ang iyang ground, di gina matarog. Muna sa atong first reading gibutang dinhi nga ang bag-ong syudad kadtong naggilak-gilak ka syudad nga nakita ni San Juan, kaya siya may gasuhat aning Revelation, gipasukad ko daw sa 12 ka mga lig-on nga sukaranan. Ano bang mga foundation ba? Nya kinsa man ning maong foundations, mga ngan sa mga apostoles ang nakasuwat didto. Pasabot gipasukad gyud sa mga tao nga dunay personal commitment, personal experience sa Ginoo. Pananglitan, kulatahon ka sa imong bana. Unsa man na? Personal experience sa Ginoo o personal experience sa demonyo? Ha? Ano bang kulatahon ka ba? Bunogon ka? Unsa man na? Unsaon na nimo pagsabot? Personal experience sa Ginoo o sa demonyo? Depende lagi na nimo. Unsa man nga personal experience, tanawa si Natanael og si Felipe, unsa ilang gistoryahan? Ingon sila, nakita na namo or nakita na nako, ingos Felipe, ang gihisgutan ni Moises sa iyang balaod o ang gihisgutan sa mga propeta. Pasabot katumanan sa pulong sa Ginoo. Yan si Natanael, kay gabasa man po siya sa kaning scripture, kay mo man ilang kinaiya, magbasa gani sila og scripture, adto na sila sa mga tungod anang dagkong kahoy. So dito siya gabasa sa tungod sa kahoy nga igira. Ani ngadto sa siyang Hesus, giingnan sa siyang Hesus, kani mo ibuutan kayo nga Israelita kay magsigig yung tuon sa Bible. Siya nganong kaila man kanako? Siya nakitaan man tika dito sa may kahoyng igira. Nagbasa kag scriptures. So nakita dayon ni Natanael nga ang tinuod nga Mesiyas di na nimo kinahanglang sultihan, kahibaw na siyang daan unsay nang hitabo sa palibot. Amo ditong niingon dayon siya, ikaw magtutudlo, ikaw ang Mesiyas. Ingon si Jesus, giingnan lang tikang nakit-an tika dito sa kahoyng igira, hat na kay ka, pakitaon pati kag labaw pa ana, maabli ang langit ug magsaka kanaog ang mga anghel. Pasabot
the more nga mo experience ta ni Jesus, the more nga mag-anam ka exciting ang atong kinabuhi. Nakaron kay gikulata man kas imong bana unsa may pasabot ana. Natuman ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, kung tamparuson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Di ini kahibaw nimo ana, mingon dayon ka, salamat Lord nga gitagaan ko nimo bana nga nakapatuman sa imong pulong diri kanako. Wala din adyo ka makigbuwag sa imong bana nga naman. Doon na naman kay personal experience sa pulong sa Ginoo. Kay siya man mo'y nakapatuman sa pulong nga kung tamparuson ng imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Nya anha nimo diha masinati, ninduta diha, no? Ning tamparuson ta sa atong gihigugma. Oh, di ba? Saan? Sakto dili. Ang mga tawa man mo, di na sakto nga, experience mo na. Nya ang sunod ayon nga mahitabo. Ang sunod nga mahitabo, ang imong bana kay nagbisyo mo to, ana, kuhaon niya ang tanan ninyong kabtangan, iyang ipamaligya kay nagsuyop man. Di wa na mo'y kuan, wa na mo'y makaon. Ana, unsa man na? Experience na sa Ginoo o experience sa demonyo? Kung nagbasa kag Bible, nag-ingon gud ang Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Di ba? O di niyo ka, yan nasad. Tuma na sad. Salamat ani akong bana Lord kay sinati ginako ang kakabos. O di magsige dalagag pasalamat tan-aw kasi imong bana. Nya gipamaligya man yang inyong mga butang. Oy sugo mo sa nas Ginoong nag-ingon, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kisa may ning pahimo sa imong kuan, sa inyong mga butang nga gibaligya ang imong bana. Nya ang samto imong bana, kabos kay way trabaho, sige lang standby. Nya unsa may mahitabo nimo isip asawa? Kung anhi ka dinhi magtan-aw, mahimo dayon kang tinuod nga lig-on nga magtotoo. Kamao kay kang mutan-aw hain ang Ginoo diha sa mga lugar nga murag way Ginoo. Kana may tinuod nga pagtuo, kana bang makakita tag Ginoo sa sitwasyon diin murag way Ginoo. Sa dihang nalansang si Kristo sa krus, ang mahal nga Birhen Maria, ang nakita niya ang presensya sa Ginoo, motong wa siya masuko, wa siya mahadlok. Nga naman, ni anang purting ilarang kahimtang, nakita sa mahal nga Birhen ang katumanan sa planos Ginoo nga nag-ingon, kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigo nako ang tanang mga makasasala nga ri kanako. Mao na nakita niya. Ay, importante kayo na. Nang litan ron, ingnon mo palit mong slot. Ana. Unsa man? Kakita mo sa Ginoo diha. Oh, natanawa ang nakakita. Gabalik-balik og palit. Tanawa ang wa kakita. Di gyud maminaw. Sige ra gid sila tigom sa ilang kwarta. Di gyud mo palit. Oh, na nga agwanta lang tag aginod aning ginagmayng halin. No, as of yesterday, ang atong halin niabot na og sa dopes niabot na og 2,944 slots. Oh, pakpakan na to. Naghanap niya ang ato sang special slot katong SBF MP para karong September 5. Niabot na sa ang atong halin og tag 500 man per slot. Niabot nag 183 ka slots. Oh, pakpak yapon. 1,817 na lang ang nahibilin sa SBF MP. Kining maong mga tao nga namalit ni ini sa tinud-anay lang, doon na sila yung mga personal experiences sa Ginoo. Ug di na sila ganahan mohunong og palit. Naatay mga followers nga moabot tingali ning mga 200,000 tibuok kalibutan, mao ginay labing minus nga followers nato. Nya ang namalit karon na aras mga 2,000. Hinaot unta gusto sad nga mong personal experience ang 198,000 ka mga tao. Mamalit lagtag sa kaslat, di ba? Makita gid ninyo ang kalainan ug wa mo kapalit.
testingin ninyo. Og di sad mong ganahan na mo palit og usab, luoy kayo mo. Nga naman, imong gihunong ang imong relasyon sa Ginoo. Ingkaw niya pa dir, mapobre ta ana sige tagpalit. Testingi, tanaw na to, mapobre ba? Nabitin ni testimonya karong bag-o, wa na gid sila hapit makaon. Niya pagsimba niya diri ni saad man gid siya nga mupalit og slot. Ingon ang iyang asawa sigig siko yang asawa nga ay lalagi usag palit karon kay bawo bita kang naatay palitonon dito pa mga tambal sa mga bata kapag ito'y kuan. Anong mupalit pa jud karon? Palit lagi taday kay ako na gining gipanaad. Ingon siya ay ayaw lang lagi usa. Musabot ra nang Ginoo ana. Iya yung gipalit. Wa gid sila bugas. Ana. Agwanta lang sa kuno sila nga tog lugaw-lugaw usa. Magkadangtan kuno mga pila ka adlaw ning abot ang grasya nga wa nila paabutan. Karon dagko na noon kay siya gipamalit nga slot. Gani mo sponsor pa siya sa ato dinhing mga pipila ka mga feeding sa dias prisuhan. Nag-feeding man tagahapon, misa ta dito sa prisuhan sa Liloan. Ana, usa na siya mo voluntaryo nga, pader ako say angkon sa tubig pader. Ako'y angkon, ana, kay pastilan, diha gid gasugod ang akong kasinatian sa grasya, dihang ako yung tinuod gina kanang ako yung ituban ang akong panaad sa Ginoo. Kana personal na niyang experience, bisag unsaon pa na ni muglalis, mamatay na lang kag linalis anak niya, din agi na mutuo, kay kahibaw man siya nga naa na siya personal experience sa katumanan sa pulong sa Ginoo. Og mauna ang atong misyon sa kalibutan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong pagkahari, Ginoo. Magsigi unta tagtug-an sa pagkahari sa Ginoo, dili magsigig tug-an sa atong mga personal accomplishments, paggarbo aning atong mga naong, paggarbo anang unsa na nimong sayaw-sayaw des TikTok, paggarbo anang imong sakyanan, anang imong balay, dili oy ang Ginoo kun maghari mao na importante nga ato isangyaw ug mao na roy kuwang sa kadaghanan sa atong kaigsuonan ang personal encounter with God as our King, as our provider. Nindog na ta.